Salamat sa Ginoo guys kay nahuman na jud kog luto. Sa daghan-daghan po ni kadyo hang naluto. So yun ang human ng pangadji guys, panihapon man ni. So banata na ning mga pagkaon na. Sa probinsya guys, kinahanglan jud ka maghanda ka, di jud ka mag-alang-alang kay ano ni guys, ahon ni silang gipapila pero adi sila mapila guys. Kaya ako raman tayo makuha na ning mga sudan niya, ako rin muhatag silang plato. Pero di jud makayanan guys. Pati naghana jud mga silingan na mo dali guys, pre buyag. Masarap talaga, tinan mo, ubos. Masarap itong Hello guys, mga puntahan guys. Ako na po ni si Ruby Provinciana. So karon guys, busy kayo tayo sa mga pagluto. Kay 1 year date anniversary day sa bayaw ni Papa Edi. So salamat tayo kadto na sa ning assist na kong prito sa lumpia. So kahilak-hilak ta darig kuan guys kay grabing kaaso. So wow man dyan niyang talent guys magluto. So kasi mga ganahan diha magpaluto. So guys, kaliwat kanan tayo luto guys. Ito naman tong lumpia na sobrang dami. So ito naman guys, ang tawag dito ay nilagpad. Puro ano lang siya guys, unod ng baboy na may patatas, carrots, saka ano. Basta may handaan guys, meron talagang banana meat. So ayan guys, banana meat. Saka luto na rin guys yung pansit ko. So hindi ko na kayo pinakita guys so paano ko to niluto lahat kasi madalian na yung pagluto. So kailangan mabilis magluto. So sandali lang guys na luto ko na rin itong pansit. So hindi talaga mawala guys na mayroong litson. So crispy litson ni guys. So 7,500 ganito kalaki. Ayan o. So sa mga nagtatanong, yan lahat ang mga nagastos dyan. Nasa mga 10,000 mahigit lang. So yan mga luto ko. Saka ito yung prinsesa namin taga-alis ng langaw. So ayan na guys, luto na. Ready na yung pakals namin. So ayan, banana meat, lumpia, bula-bula, tsaka yan, nilagpad ang tawag dito. Pansit, menudo, yan yung humba. So ayan na guys, ready na ang ating pakals. So mga ngadji pala guys, pagkatapos mga ngadji, kainan na. Ang buhaton tani guys, ahon isang tadtaron, kaya makaigo dyan na mong tanan kay daghan lagi budyag. So wari guys, kaluoy ni baboy. So arampang kainit. So ahon dyan isang tadtaron guys, kaya makaigo dyan na mong tanan kay ug di ni tadtaron, posible jud guys nga di jud ni makaigo. Kay nakatry na jud mi guys nga maglitson dya. Amurang pasagdan bitaw nga tibuok. So mas maadyo jud ning tadtaron kay aron bahin-bahin jud bagtag sa kahiwa. So ingani man technique guys ug daghang kadto mga bisita or daghang mga silingan ato jud ni silang putol-puturon. So ngano magad ni guys nga lami man jud ni kadtong litson. So gahang ganahan ra jud ani is panit. Crispy pa pa. Hindi mo guba dahil. Pero na rin? Hindi mo kanil tre. Hindi yung tre? Oo, ang init. Sinyo, Robby? Murag ayaw ko sinyo pa. May ko siro ko. Bakilyo ka. Ilay! Sinyo! ha? Yo, magsakit na mong ipon na natin. No.
No, lang Ouch, ang init guys. mabulto. So guys, kinahanglan jud ta nga magtago ta kay napay waton nga magkaon dya. Kamay raman jud ka ni 7,500 guys. So di jud makaigo dali sa mga neighbor da rin perting daghana. So tagaan lang nato ni tag sa kahiwa. Makatilaw lang sila glitson. So kinahanglan guys, so maghandaan ka, kinahanglan jud nato ning hiwa-hiwaon kay aron makaigo sa tanan. Kay imo ra ni siyang pasagdan guys nga ibuok nga nimo ibutang sa lamisa. Di makaigo sa mga silingan na ring daghan. Diya nakatry naman gugu guys nga naghanda nga di jud kaigo bisag 80 kilos pa ng imuhang baboy, di jud na makaigo guys manang amo na naman ning hiwa-hiwa para makakaon jud tanan. So guys, ang sarap ng litson dahil ano, crispy. Ayan oh. Diyan guys, habang gahiwa ako guys, ninandahan ko lang kay grabing kainit. So, rabing initas guys, manang hinihinay na naghiwa niya, sindahan pa kong kib-kib na ning panit kay grabe din siyang ka-crispy. So, lami makado ning litson dun, bisag asa ta, lami man dyan ning litson, pero malagi nang hinihinay po tagkaon sa litson, kay atong kolesterol guys, di makado ko mukhaan po lagi kaning baboy. So, ang init. Come on, sobra na eh. Hindi na eh. Wala na, pusod na. Mo ni guys, nga ni jud maghandaan guys. Grabing ka kuan kanang kadaghan jud mga neighbor. So, atay mahimo guys. Kay kahong gipapila, wala man mo pila guys nga tagaan ang tanag kuan dya. Di naman jud mahimo kay pakals na ni. So, laban lang, makakaon lagi mong tanan lagi. Masarap talaga, tinan mo, ubos. Masarap itong ulam dito. Masarap talaga, be, tinan mo, ubos. Tarungin mo. Asang tarungin? Naubos talaga. Oh, ayan. Masarap ang ulam. Masarap. Bakit? Busog ka? Tapos ka na yung kumain eh. Thank you very much, masarap talaga. You're welcome. Ikaw, masarap yung pansit. Ay, bakit dumilim? Bakit dumilim yung langit? Charge! Kakuan! Oh, Masarap daw ka. Lalo na yung lumpia. Shanghai. So, pasensya na guys, madilim. Asan yung ilaw? Nawala. Mabuti ka makita ka eh. Masarap talaga? masarap talaga. Oh, guys, masarap daw talaga yung pansit ko. Majong buntag guys, kanang na ako diri sa musilingan kay mangawat ko dari og kay Mito. So sa ni pang pisi-pisiun guys ug nabay nanabay hinog sa kaning murag hinog na jud ni kay gasinaw. So wari ko guys sa musilingan ra ni. So shout out day ko dari sa Tagija. So nananghid lang ko ni Kuya Drip kay wala man si Konsehalo di. So silpi-silpi sa ko guys kay ganahan jud ko nagtan-aw sa kay Mito nga daghana ka sa bunga nagbungpong. So thank you for watching guys. Ja padung na meron sa dalagit kay mamista na pud video today daw managket mi. Wa kog tulo ka buok kay Mito. Palit ka dito. Nanguan ko ni Lude. Kuya Drip na ilaw Drip ila. Hinog na din na. Oh, hinog na. Hinog na guys.
Ja, kuhaan na lang hidra ko ni Kuya Derp. Kay hidra ko kaon kay Mito. Di na lagi sa tamis, sa una tamis ni. Hotel niya, 9 minute lakwan. Na maglakaw ta.